What's up mga ka-atsup? Welcome back sa akong channel. Aduna na pud tay video karon. Naataday karon mga ka-atsup sa Tandag, Surigao del Sur. Diri sa Pacific View Hotel. Ug kung bago pa lang mo diri sa akong channel mga ka-atsup, palihog kog like, comment, ug subscribe ug pakipindot na lang pud sa notification bell aron updated mo sa akong umaabot nga mga videos. Daghang salamat. Tara mga ka-atsup, atong suruyon ni ilahang Baywalk. Nindot kayo ang sunrise mga ka-atsup. Hello. Ako'y kinikilig. Atsup. Shout out sa inyong duha mga ma'am. Good morning. Daghang salamat sa pagtan-aw mga ka-atsup. Unta nagustuhan ninyo ang atong video karon. Hantod sa sunod na pod.